Sa bukid nga among gipuy-an, lisod ka ayong agianan, dagkong batulat tay latayan, padulong sa kasagingan. Sa bukid nga among gipuy-an, lisod ka ayong agianan, dagkong batulat tay latayan, padulong sa kasagingan. Ay, panahon kung wala misudan, musuroy may sa kalasangan, lingi-lingi kami sa kadaplinan, basin og naay baksan. Ay, maugini amo ginabuhi, usahay masudan kami paki, maugini amo kalipay, ini sa kabutikan. Muna si Lolo Titing. Ang tag-iya diri sa bukid. Sa unsa ni? Bukid yan ni? Bawi. Bukid sa Bawi. Lang, pungkit. Ndot kayang area guys. Kaya nakita ko nga problema mo, gamay mong problema mong tanaw sa view. Ay, ninatsak ko ano, camera. Kasi mo tanang problema na mo dere. Pero sa pa ko madato.